Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Sige, ablihi. Ablihi na. Hala? Sing-sing? Oh, sing-sing na. Ang bibi. Para kakinsa man ng diamond ga sing-sing. Para imo good. Abi nang imong kamot, bi. Ato ni engagement ring. Ha? Will you marry me? Ha? Pakasaba ka na ako. Tay panagod? Kalay ba ni mo tuno? Ha? Ano nang utana pa magkaana nga ikaw may kay magbuots kung kinabuhi? Imo ni plano tanan, di ba? Ay. Kuha lang good. Gusto lang na ako ba nga ipa-feel nimo ba? Ang normal nga mga pangitabo kung doon ay lalaki nga gusto mga asawa nimo. Ako lang giyunhan ang umaabot nga lalaki sa imong kinabuhi. Mao na. Ikaw ba? Bugal-bugal man ang imo? Asa may bugal-bugal to, ha? Nagtuod ka nga bugal-bugal ning ako? Oo, klaro ana. O sige kuno be, kung bugal-bugal. Be, taduan ako be. Tado ako. Kaya ako nang isulob sa imong tudlo ang atong engagement ring. Nasa nang pa-cute-cute na sa gana. Ilumoy! O subo na ako! Para nindot ba? Di na ako ibunda ka. Kanang tinarong ha? Pagtarong, oy! Ay, pa-cute na sa. Puyo sa diha. Sultihas ako. Yapag ni, oy. Dalia, will you marry me? Tubag! Ay! Isuloob na lang ka na diha! Diha pa kay drama-drama diha! Ay na ako patubaga! Tubag ka lagi, dugayan yung bagoy. Tando ako ba? Aron mahumanta. Una! Oh! Ayo ibundak, klaro ha. Kanang lambing. Una! Dili na mao, klaro ha. Una! Mapakasal ko nimo. Kana ba? Abi nang tudlo niyo be. Ayo pagmugot kay murag kag tiguang tanaw na. Ano ba diha? Kay pagmugot kay gisuluban kag singsing kinahanglan malipay ka. Diamond niyo. Di mo. Kay kining singsing ako isulog nimo. Ha? Dili ni lubot sa baso. Sabot ka? Kasi maka namoy-boy ka? Kinahanglan sultihan talang ka. Aron malipay ka. Aron mahibaw kang muamping ining singsinga. Kay nahibaw ka, ha? Kasi naibaw, si pagutang naibaw. Sa gusto nimong ako may baw, ana? Kinahanglan nga mahibaw ka. Nga kining singsinga 100,000 ang palit na ko ini. Unsa? O kung di ka mo to, niya ang resibo. Kita ka? Mana? Okay. Mugawasaw na ko, may paliton ko. O niya, ayaw gid paglakaw ha. Pagpatawa na. Nang hambog pang tunto, 100,000 ko bili ng engagement ring. Di ka ni sa kagatos lang. Di tabi-tabi. Karuhunta ni resibo, bi. Hala, 100,000 ko di ay. Kalay digit sa kuntian. Marada ko nalipong sa kagutom. Bahala na lang ni. Magawa sa lancho ko. Hindi na yun ako maanto sa kagutom. May kawitaw sa sala. Ay, may launtag waritaw sa kusina. Di launtag ko makita ng tao. Bahala na. Kailan makakaonjo ko. Gutom na kayo ko. Bisag unsa na ko tanaw. Ang resibo. Tinuod jud. Pero nganong mahalon man sa kain ni Singsing nga gipalit ni Arnel. Mahadlok man sa noong kung makawa ko ini. Kadakong bayran na nini. Iyabak naman gining tawhana. Oh. Unsa naman?
man ha. Haom kaya sa imong tudlo ang singsing unsa? Giyon sa man nimo pagkahibaw nga mao ni size sa kung tudlo. Ingon anak ko kung ako'y mo plano. Sigurado o kumpleto. Kakuyaw ini uy. Unsay kuyaw? Sao na lang kumawa ni? Oh, ginagwanta nga kay bayran gina nimo. Ikaw ba? Hmm. Ano na palit-palit man sa kani mahalong engagement ring uy? O problema naman ako ini. Tag 50 pesos na lang tato yung gipalit. Kinahanglang tinuod ang tanang buhaton ta sa atong kasal sa simbahan. Aron bisan gamay, huway pagduda nga fake ang atong kasal. O gawas pa, simbahan ang atong kasal. Daghan ang mutanaw. Unsa? O kinahanglang mahalon ang tanan natong gamit. Kasabot ka. Grabe ha po Dani. May problema naman nung ko ining kasala. Ay na nagproblema ha. Ang una nga kaslon ka na sa simbahan. Mas daghan na ang may baw nga kasalta. Usa di ka gyud mahimong magbinuang nako. Kay doon ako'y bisita taga media. Ha? Mga Media? Pag-iilis na. Mga onta sa restaurant din sa hotel. Salamat taon, kay way tao din sa kusina. Magdalan ko pagkaon sa kwarto. Kanang paslimisa, man ako daton. O kanang binutiliyang tubig. Kutong ko nagdaang slice bread, kutom na siya kaayo. Nga ka. Nga. Ate lang ka dito ha. Bateri motor. Kaya man ko niyo mong balikon. Balik tayo tiyo. Ako lang naglarohon kung naaba sa mansyon niya itong Arnel Sililing karon. Uy, di ka ko. Anya, di ba ka ko sikahon sa gwaga giring? Pasilan. Tingnan tiyo. Nandun na kay gihatod nga order. Yan ang nakumpay sa unahan. Ayaw kayo pagdugoy ha? Basta. Puta ko niya. Gi. Ay, di bang kung naman yung kingaboy ay. Pero, ano mo masuko? Musibat, uy. Ay, ilang taba ko dyan. Tuwa naman si Lilis kamot atong Arnel. Maadok masyam kong mabiyangin. Kanangga ko, yung pagkumangkon kong banyagan kay gitsura. Ay, buangon na ba niya? Ako na yung pusilon, patay ko. Pusilon ko kali siya yung kasuko ni Lili. Patay ko. Sige na, pag-order na. Ikaw lang order, uy. Katingalag, masayop na sa kong order. Ka-order pa ko ng title. Kinahanglan makatun ka. Sige, yaw-yaw diya. Sige na, order na. Sa muka ni mo, uy. Imo dyan ko liso-liso ron. Ay, paitan mo, di makakasabot. Asawa ta ka. Busa kinahanglan mo tuman ka unsa isultis bana. Kaya ang asawa, kinahanglan mo submit na sa iyang bana. Ay, bahala ka, uy. Kadagang ba ni mo istorya? Sige, mamang ka. Ako go'y order, good. Ay, salamat. Nga nakasuot kong palit din sa kwarto. Ngaway na ka kita. Mukhaon ako eh. Kay gutom na kay ko. Lamian ng slice bread nga lang ipalit eh. Mahal doon man yun eh. Belyo? Belyo? Tabangi ko dain ng tray sa kwarto ni tita. At mi dito mga on samtang magtanaw og salida. Yes, Bisibon. Ay, may dadon din eh. Kanang slice... Oh. Hain man ang slice bread diha. Ha? Slice bread? Naday slice bread diha, miss. Oh. Mahalon to nga slice bread, Belyo. Ang paborito tong slice bread ni tita. Ako kita gipaluto og tuyo sa akong kailang bakery. Pero, wa man lagi diha, miss. Dunay mikuha ato. Miss Ibon, ay, ito ko po sa ginli, ha? Karoon ba ako makasuod din sa kusina? Imposibleng mawa ang slice bread, Belyo. Kung way mo kuha. Kamao naging mo order og pagkaon.
para nako ang akong asawa. Good. Ay bugal-bugal liha. Ah, bugal-bugal dahil ng daygon ka? Kaya nakatumong na ka, ha? Si komentaryo. Tuod. Hangtod ka nun sa mata din sa hotel. Hangtod kanus ang mupahawa sa bahay ang imong kaluwa. Si Lily. Unsa? Si Lily? Tuwa sa... Tuwa sa bahay si Lily. Mipuli na siya sa imong dapit, Dahlia. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!